Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, daragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswatan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, saragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, daragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, dasig ba'y gamay pa nga pasakripisyo. Ikaw kung kita sa atong panahon, subuan kitaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y
August 7, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghog, Jose Protasio Ligaco, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy, Malasarte and family, Dennis Gonzaga, Marianette Cabrera, Cappadocia Cala, Marian Katakuta, Mayan Katakuta, Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Camilo Gillian II, Magdalena Pacanya, Gloria. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For continued blessings, good health and safety, protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo, Concon Tejano, Resi Joy Cuenca and family, Ramon Cortez and family, Melin Yungko, enlightenment and wisdom of Phil Marie Villamora for coming exams, guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. First day Novena in honor of Our Lady of Assumption, patroness of Maasin, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadja, Nalwin Castro, Mary Rose Rovella del Campo, Marlo Castro Ruela, William and Shoni Miranda, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes, Segundino, Puro Ann Marie, Raymond, John Alain, Jobern, Benedict, Nenet, Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Cristel Ann Macacor and family, Jose, Pura Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Luz Biminda Yap, Hani Pritzi Yap, Christine Yap, Frances Johanna Yap, Fernando family, 78th birthday of Esmeralda Acosta, birthday of Delia Medalye, Celine and Lorraine, for passing the PT State Board exam of Cristel Ann Macacor. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Praberga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Castro Chuva Sr., Turing Lambo, Agnes Nieves, Celeste Llenos, Paulino, Teopista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omisivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Franklin Sison, Mercedes,
Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, and all souls in purgatory, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Ponciano Sr., Alan, Peter Iala, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia, Caballero, Leticia Sinyangote, Fidel, Esther, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Cesar Diaz, Senon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrelata, Edelberto, Rosita Dacuyan, Ernesto Sr., Jose Mario, Mark Hill, Ricardo, Galileo, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Euphemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Emerenciana, Abraham, Rosendo, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Webina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Baby Hill Alaw, Florencia, Tranquilino Sr., Joel, Florelin, Celeste Llenos, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Abayap, Sisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides Perpetual, Tandok, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Avelino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, Ruperta, Eugenio, Danilo, Venancio, Teotemo, Mabatid, Alberto Dejos, 40 Days of Angeles Kabilan, and Maximo Daclan, death anniversary of Jesus Lim, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong damon ang atong kasing-kasing, alang sa Santos nga Misa, palihog, manindog. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga instrumento.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isugilon mo sayod ka man nga kiningalan mo, isalin naman sa Kaluy ano da kita sa Dios nga makaagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Wamahan kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasayloa nga among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Ninibe, gisulong ka na, miabot na ang gahom, nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantay ang dalan, pangandam alang sa gubat, pula ang taming sa mga sundalo, nga misulong kanimo. Ug pula usab ang ilang gibisti. Nagpangidlap sa masakalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw, daghang nangamatay. Nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap. Nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw,
ug himuong talan-awon sa katawhan, ug ang tanan nga motan-aw kanimo mulikay ug moingon. Nagunob ang Ninive, kinsay mohilak alang kaniya. Asa ako mangitag mga tao nga molipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang atong tubag. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Hapit na ang adlaw sa ilang katalagman ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon, maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Busa, hikat-uni ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagdala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nagpaalima kanila. Ako ang nagpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Apan sa panimaslan ko ang akong mga kaaway ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay, hangtod nga hikit anila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo nikaw o Kristo. Palihog manglingkod. May buntag sa tanan. Mga kaigsunan, sa dihang gihimo sa Dios ang tao, sa dihang gihimo niya kini sa iyang imahen, sa iyang hulagway, iyang gipaambit usab sa tao ang iyang kinaiya. Yes, dili Dios ang tao, tungod kay dili man mapaambit sa Dios ang iyang kinatibuk-an nga pagka-Dios. Anya daghan kaayong mga
characteristics, daghang traits o kinaiya nga naa sa Dios nga nahatag niya kanato. Ug usa na niini mao ang iyang pagkamanggihatagon. For in fact, the act of creation itself by God is nothing but an act of generosity, of total generosity on His part. Ug ang tanang nindot nga mga butang nga atong makita nining kalibutana, kini sila nagpamatuod lang kung unsa kamanggihatagon ang Dios. Mga kaigsuonan, nadawat nato kining maong kinaiya sa Dios, kining iyang pagkamanggihatagon. Mao man gani nga ang tao dili gyud magmalipayon gawas kon iyang puy-an ang kinabuhi sa pagkamanggihatagon. Si Jesus nag-ingon niini sa tong ebanghelyo karon, ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Brothers and sisters, it is only in living a life of generosity that we will find meaning in life. Dili nato makit-an ang meaning sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagpuyo ug usa ka kinabuhi nga hinakog, hinangol. Dili nato makit-an ang atong kalipay kun kutobra ang atong concerns sa atong kaugalingon. Kinahanglan mo gawas ta sa atong mga balay. Of course, dili karon, no? Panagsara. Pero the point is, I think nasabtan ninyo, na kinahanglan mo himamata, kinahanglan mo tabang ta sa uban. Kaya kung ang atong concern naara sa atong kaugalingon, kung ang atong concerns naara sa atong pamilya nagpabilin, dili nato maangkon ang kalipay, nagisaad sa Dios nato nining kalibutana. Yes, siguro, may times nga malipayon ta, sahay dili, but that is not the kind of happiness that God intends for us to achieve or to experience. Tungod kay kanang klasiha sa kalipay, taphaw raman. Makaigsunan karong adlaw, first Friday of the month, ug atong gihinumduman ang sagrado, ang balaang kasing-kasing ni Jesus. Ang kasing-kasing nga walay laing gihunahuna, kundili ang pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Ang kasing-kasing nga maoy nahimong tuburan sa dakong gugma nga naghatag kanatog kaluwasan. Hinaut unta nga sama sa kasing-kasing ni Jesus, ang atong kasing-kasing mapuno usab sa gugma aron makahuna-huna pudta sa Dios ug sa uban. Aron sa ingon madawat nato ang ganti nga gisaad niya nato. Sa giingon pa ni Jesus, what profit would there be for one to gain the whole world and forfeit his life? The answer to this question is wala, no? Wala gyud. Wala siya makuha bisan pag maiya ang tibok kalibutan kun wala kaniya ang Dios. Tungod kay bisan pa man siyang kadato, siya pobre sa langit ng bahandi nga mo'y maghatag og tinuod nga kalipay. Amen. Palihog manindog. Mga pagampo sa katawhan, mudangop kita sa Dios karon diha sa pagpangaliupo sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko, nya sa kanunay magmadasigon sa tanang katawhan sa pagpaambit sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasud, nga atong mapatunhay ang panaghiusa sa tanang tawo,
Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nya ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nya ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo ug dasiga ang among pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Manindog palihog. Maigsuon pagampo kamo ron ang ako gay inyong sakripisyo dawato nung ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kini mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Bisan tud wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mo'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Diyos sa kagahom.
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa Palihog mangluhod. Santos gari ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang ka na among alawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipika sumihat nagniini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Bukata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, si Kristo. Siya mubalik aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo.
ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon magambo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pabor, linis sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among malasala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugya sa mga panulay. Inunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka,
Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod palihog. Kini maong kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Malihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kaninyo ang makaagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon. Sa tanan nga katubigan, pagkadaygong ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ko, sinahon ka gayon. Santo Niño, kumako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihan